The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Again, let us remind ourselves that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God, revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments, for length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos niining adlaw, atong andamon itong kaugalingon. As believers, we are mandated by God's Word to acknowledge, to cite, to enumerate, to admit our sins directly to God the Father. This is what otherwise called confession. Pagkumpisal, pagsugid. Busa, agi o tuman, yang mando sa Diyos diya sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ayaw kalimot niya itong upat ka agenda of rebound. Una nini, name your sins. Ikaduha, forget your sins. Ikaupat, isolate your sins. Ikaupat, keep moving, padayon sa iyong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, kay mo kanang paagi, bugtong paagi nga ikaw maluwas. Faith alone in Christ alone. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray.
Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, unas tanan sa imong pagdala kanamo nining Rapita pag-usab, aron kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imong gilugwayan kini among kinabuhi, timailan nga ikaw nagapadayon pa sa imong tuyo sa among kinabuhi. Salamat nga imong kaming ipabuhi, nagaginawa pa kami, umikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesiya o grasya. Uban ni kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagpuno kanamo sa Espiritu Santo, tangtanga sa among una-una ang mga babag, nga aron kami makapunting lamang gyud sa imong idugtudlo kanamo nining adlaw. Kini tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita mga higala sa atong gibiyaan nga paghisgot ni ining topic nga taon-taon na nato yung giduputan, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulokon, kulbahinam, o manindot, o labihan ka labaw sa tanan nga matang sa kinabuhing espirituhanon sa mga magtotoo. Okay. Nyadtong miyaging higayon nga kita naghisgot ni ining mga butanga, angay nato nga masilsil na gyud sa atong alimpatakan. How indispensable and so necessary and very important, very critical alang kanatong mga magtotoo ang pag-unsa, padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay God's Word should and must be indispensable to our life as believers. Should and must be valuable and so necessary, so much so, nga kung walay pulong sa Dios sa itong kinabuhi, kitang mga magtotoo, dili gayud makakinabuhi sa giingon nga spiritual life kung wala ka na. In other words, kung wala ay pulong sa Dios sa itong kinabuhi, imposible. Wala gyud kay gayunan nga kita makatagamtam, makapanag-iya, makakinabuhi nining atong gisgutan nga dynamic spiritual life natong mga magtotoo. Think and ponder of it. Una-una gyud na nga sa diha nga kita magnegatibo sa atong pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, then wala gyud function kining spiritual life. Dili kita gyud makakinabuhi. It's really tragic. Bisan og unsay unsa na gyud imong gibuhat, unsa na gyud imong gipaningkamutan, dili. Kay di man ni paningkamutan. That is supak man kana sa policy sa Dios. Unsa to'y policy sa Dios? Unsa? Grasya. Mao na policy o lagda. Okay? Mao ni lagda sa Dios. Policy of God is grace. Ang iyang Satanas, ang atbang sa Dios, unsa? Evil, dautan. So, anatas taliwa, papilion talagi sa Dios. Buot mata sa kanang grasya sa Dios nga atong sundon o ang evil nga iya ni Satanas. Papilion ta. Gihatagan lagi ta sa Dios niya ng kaugalingong kabubuton, our free will, aron iyang ipagamit kini unsay atong pilion. Kay we have the choice. Okay? Mo na kanunay na itong hisgot din nga it's a matter of choice. Naragod ni nato. Gusto ba tang mahimong mananaog kay duha ra mga klaseng magtotoo, mananaog og mga pildiro. Either you are a loser or you are a winner. O mabitaw na nga unsa gyud ay kamahinungdanon gyud ang pagtuon sa pulong sa Dios. Karon na ka makaamgo siguro, o I hope nakaamgo ka na nga
Ang pulong sa Dios mao naging atong kinabuhi. It is our life. Kay mao kini ang atong magunitan. Mao kini atong masandigan. Okay? Ug mao kini ang atong mahangop sa diha nga magatubang kitag bisag unsang matang sa mga hulga sa kinabuhi o mga gumunhap. Kini kung gumunhap murag lawom-lawom na ng Bisaya, gumunhap mga problema ba, mga suliran nga moabot sa atong kinabuhi. Mientras buhi pa ta, moatubang itong mga suliran. Gusto? Mabitaw ng akong gihimplo ka ng sa akong gitrabahoan sa una nga patigayon, dihay among gibutang yun dito sa pultahan yun sa among opisina, butangan nga, do you have problems? Nga, sa ubos, congratulations. That means you are alive. Mo ginay mo, unsa, mo abli ni mo inigsod sa opisina. Do you have problems? Congratulations, that means you're alive. Mientras gaginhawa pa ta, naagi mga suliran nga maabot sa itong kinabuhi. Nakaroon, sa diha nga atong atubangon kanang maong suliran, ang pangutana karon naa ba tayo magamit? Naa ba tayo maggunitan? Naa ba tayo makuptan? Nga maoy atong unsa? Gamiton sa pagatubang niya na. Na di ba ato naman yung gihisgutan nga God has provided all believers, all. God has provided all believers His 10 problem-solving devices. Napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Kisangkap na sa Dios. Sa kaniadtong wa pang tanan, wa pa ning kalibutan, wa pa, siya pa ang Dios diha. Iya na ning giandam alang ka natong mga magtotoo nga atong magamit na mo na ato na ning gi presyo mga kanan na silsil na gyud sa atong alimpatakan. Atong reviewon ra God God's 10 problem-solving devices. Napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Ang una niini, na I'm addressing this to believers only. Kanato lang ang mga magtotoo. Well, kung ikaw dili pa magtotoo niya, nagpaminaw ka niini, just have an open mind. Kay bason rang Espiritu Santo mulihok na diha pagpasabot nimo. So, atong labason sa atong panumduman. Ang una gyud niini nga paagis pagsulbad sa suliran. Ang rebound, ninumdong kaning rebound. Ang laingan sa the simplest definition is pagkumpisal, pagsugid. Okay? Kaya kita makasama kita every moment sa atong kinabuhi, makasama kita. Kaya ano man yung makasama kita. Bisan og mga anak na ta sa Dios, mga magtutoo, ano makasama ta? Tubag, tungod sa kinaiyang makasasala nga nianing tapot sa tanang silda sa atong lawas. Naana diha ka ng kinaiyang makasasala o kining kinaiyang makasasala mao ni unsa kontra sa Espiritu Santo. Mao na nga sa diha nga kita makasala then mao na nga under the unsa spanking kita sa Dios. Disiplinahon man kita, pantunon man kita kay anak man taniya. So mao na nga dili buot ang Dios nga kanang adto ka sa iyang kampo ni Satanas. Dapit nga may gahom ni Satanas kay gumikan sa imong unsa why paghingalan pagsugid sa imong mga sala. Mao na ang number 1 paagi sa pagsulbad sa suliran, maong rebound kanang pagkumbisal. Imo lang hinganlan ba? Imo lang admitihon
imong ang kunon nga nakabuhat ka ng mga sala, ha? If we confess our sins, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kanang all diha, apil na itong nakalimtan ni mo, hinumdum, itong mga sala. Mabita sa di pa ta magtuon sa pulong sa Diyos, kinahang ng buhaton ito ni. Kaya di man ta kasabot sa pulong sa Diyos kung dili ta mo sugid sa itong mga sala. Limpyuhan yun nato ang atong kalag, una ta magtuon sa pulong sa Diyos. Kasabot ka? So mo ka na ang una nga kasulbaran sa atong suliran. Kaya masulban naman na sa diha nga imong hinganlan, padunan na sa Diyos kanang imong sala. He will remember no more. Inihinga ni mo niya na. So, adto kadayon sa puyo sa operational divine atmosphere. Ang protocol plan of God, tuwa na kasasod. Nasulban mo number 1. Ikaduha, once ka mo rebound, pag kumpisal ni mo, you are filled by the Holy Spirit. Punan ka sa Espiritu Santo. Mapunan ka. Okay? Kay gihawas naman ng mga diyan sa imong kalag, karon punan ka sa Espiritu Santo. Ang laingan sa feeling of the Holy Spirit is control. Siya na mo dumala sa imong huna-huna, imong kalag. Kasabot ka? Mo na ikaduha nga solusyon sa paagi sa pagsulbad sa suliran. Ikatulo, ang faith rest drill. Ang kinabuhing may pagtuo nga nagdaog pahulay. Faith rest drill. Unya, ang ikaupat, grace orientation. Mo nilaingan sa humility. Ang imong pagkamapaumsanon. Okay? Paagi po na sa pagsulbad sa suliran. Ikalima, doctrinal orientation. Nga ikaw nahiluna na gyud sa doktrina. Okay? Na umol, na baid na gyud ka sa doktrina. Mao nay ikalima nga solusyon paagi sa pagsulbad sa suliran. Okay? Doctrinal nga orientation. Sunod, ang imo ng personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Personal. Ang atong gugma ngadto sa Dios personal. Unya sundan sa ikapito nga paagi sa pagsulbad sa suliran, mao na ang impersonal love for all mankind. Ang atong gugma ngadto sa isig katao, isig kaingon, impersonal kanang maong matang sa gugma. Okay? Okay. Unsa naman to? Sunod, inner happiness. Na nakay kalipay nga diha sa imong sulod. Okay? Mo ni ikawalo. Siyam, unsa naman to? Personal sense of destiny. Nanay personal sense of destiny nimo. Naibaw na kung sidangatan nimo, biya nimo ning kalibutan na. Og ang ikana po, mauna ang occupation with Christ. Okupado ka na sa persona ni Ginoong Jesucristo. So, review, rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God, impersonal love for all mankind, inner happiness, okay, sulod nun nga kalipay, personal sense of destiny, ug ang ikana po, occupation with Christ. I hope na sabtan nimo na. Okay? Kaninyo nga nagasunod ng atong pagtuon
Kung naamoy mga notebook o lapis o papel, isuwat. Aron di na nimo makalimtan. Okay? So I'm just suggesting, wa man po ko magmando, kay wa man tay katungod niya na. It's your free will. It's a matter of choice. Balik ko yun na to. Okay. So mao ni ang gisangkap sa Dios ang napulo kapaagi sa pagsulbad sa mga suliran. Di pa kaniya na. Gawas pa niya na gisangkap sa Dios, labihan pa sa kadaghang mga spiritual assets. Nga tagana ang Dios kanatong mga magtotoo. Naunsa man tong 7 kanang divine provisions. 7 ka mga pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Now, I'm addressing again to you, fellow believer. Kitang mga magtotoo ang gi-addressan ni 7 divine provisions sa Dios. Number 1, ang may naguna, the Bible. Kining Biblia ang atong gitunan. This is our textbook. Kay kini kung atong pagtuon din sama na ni og kanang eskwelahan. Okay? Ang setting ni parehas eskwelahan. Ako mo ay gatudlo, okay? Pinaagi sa gigamit lang ta sa Dios. We are just a mouthpiece. Okay? Pinaagi sa enabling power of God, the Holy Spirit. Bible. Okay? Imo niya itong textbook. Sunod, ang pagkalabawang makagagahom sa Espiritu Santo. The omnipotence of God, the Holy Spirit. Okay? Sunod, divine plan for the church. Ikaw, church, simbahan ka. Yan itong higayon nga mong gidawat si Kristo, ikaw nasakop nining mong simbahan, the mystical body of Christ. Okay? Divine plan for the church. Sunod, R, right pastor teacher. Tukma nimong pastor magtutudlo. P, privacy of the priesthood. Na kay imong tinagong panimuyo. Privacy. Okay? So, mano to, Bible, omnipotence of God, the Holy Spirit, divine plan for the church, privacy of the priesthood, logistical grace support. Itagaan tas tanan na tong mga panginahanglan ng adlaw. Sugod na itong pagmata na to, grasya na to. Gipabuhi ta. O niya nakakaon tagpamahaw, niya paniud to, panihapon. Logistical grace support. Kini kong word nga logistical, this is a military word. Logistics. Kung sabot na ng logistics, kining mga kasangkapan, mga provisions sa mga sundao ba, na ay mga inagiban, mga armas, mga bala, unsa pa ng ilang mga gipang kinahanglan ang galamiton sa natad panggubatan, logistics. Kaya unsa ang pagkabuhi nilang mga sundao, wa sila nini. Maupunta kitang mga magtotoo. Isang kapan ta sa Diyos o logistics, aron ta mabuhi. Makalahutay ta. Mao na tuyo sa Diyos nga gihatagan ta niya logistical grace support. Okay? So mao kana ang ikapila naman to, ikaunom. And then, ang ikapito nga provision sa Dios kanato, spiritual freedom inside the operational divine sphere. Natay spirituhanong kagawasan. See? Mauni ang pito. Bible, omnipotence of God the Holy Spirit, divine plan for the church, privacy of the priesthood, logistical grace, support, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Kasi mo ka ng
ang mga provision sa Dios kanato. Ug uban pa labing kadaghan yang mga provision. Walang taka realize niya na mao na kining atong pagtuon ni ining bahina. Ginganla nato ni doctrinal. Ngayon sa ibot pasabot. Doctrine by doctrine ning atong pagtuon. Dili lang kay kutob rakas paghisgot og mga kabulakan o mga unsana, mga kalipay o unsa. Dili. Atong hisgutan gani ang mga negatibo ngani mga butang. Ang pasabot negatibo, panitan maghisgot ang kamatayon. Negatibo man na. These are negative subjects. Apa na ito man ang hisgutan kay unsa na patik man sa pulong sa Dios nga atong paghisgutan kini kay may kalabutan man sa atong pagkinabuhi dinhi niining kalibutan nga gigamhan ni Satanas. Kasabot ka? Mao ni sige tagtuon. Hala, hangtod nga lukop na gyud nga atong huna-huna, saturated na sa mga pulong sa Dios. Kamo ni atong sarang magamit sa atong adlaw-adlaw panginabuhi, pagtagbo sa nagkanlalayang mga kasinatian sa kinabuhi. Mao ni how to become winners and live that dynamic spiritual life. Mao ni buot sa Dios. Mao na nga gikinahanglan ang atong unsa positive volition kanunay. Kay kung magnegatibo lang ita, then that's another story. Now mao na ang Colossus 3:17 nagaingon da, may the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. O, ayaw na yun kalimti. The Christian way of life is a spiritual way of life. And as such, it requires and demands a supernatural spiritual way of execution. Now, naay tulo ka mga mando for every believer who desires to live the Christian way of life. Unsa may una? Imitate Christ. Sunduga. Awata si Ginoong Jesucristo. Unsa man nimo pag-awat? Be? Nuntan ako nimo unsa man nato pag-awat si Ginoong Jesucristo. Pag-imitate. The only way, paminaw, the only way nga atong ma-imitate, maawat si Ginoong Jesucristo, mao ang pagtuon sa iyang huna-huna. Unsa man ang bersikulo, 1 Corinthians 2:16. Okay? Isuwat na siya mong notebook. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. We have the mind of Christ. Kitang nagtuon sa pulong sa Dios, mao ni ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Mao ni number 1. The first command. Ikaduha, have the mind. Murag ni subli lang. Have the mind of Christ. Unsaon? Pagtuon. Kini atong gibuhat adlaw-adlaw ni. Dili ni sinimanaw, binuan, tinuig, dili. Adlaw-adlaw. Ngano man? Adlaw-adlaw magyud. Ingon tingali ka. Grabiha po ng ganda adlaw. Saan naman itong mabuhat, anak? Mao bitaw na we have to organize our life. Mao bitaw ni nga gimanduan ta, make it as your routine. Batasana kanang maong buluhaton pagtuon sa pulong sa Dios. Namutan na ko nimo. Pila mang oras gihatag sa Dios kanato kada adlaw? How many hours? 24 hours. Okay?
No. 24 hours. Di ka makahatag o usa ka oras. Usahay kay mulampas mabutig oras na itong Bible study noon. But, ambot pasabot, as a whole, no? Overall, mo cover ta sometimes less than an hour. Depende. Okay? Mutang ta 1 hour. Di ka makagahin og usa ka oras alang sa pagtuon sa pulong sa Dios kagihatagan kag 24 oras sa usa ka adlaw. Imagine. So, mo ni nga gimaduan tang batasanon nato. Make it as a habit. Kay kung mahabit na nimo, automatic na. It becomes second nature. Sa mga kining pagsugid sa itong mga sala, mura na na o automatic lagi. Kung imo na nang gihimo nga batasan o routine, automatic na ra ba na. Nga, inining orasa, nagtuon ta sa pulong sa Dios. Mura og second nature na lagi. Murag natural na lang ba? Kaya mo naman ay imong gianad, giroutine. Iba magkakong sa ibot pa sa butog routine. Pag anad, mo na imong naandan ba? So, sa imo, mo na kadua, have the mind. Tun-i ang una-una ni Ginoong Jesucristo. Ang ikatulong mando, in everything we do, in word or deed, bisag unsa atong buhaton sa pulong ba, pinagi sa sulti, pinagi sa buhat, do it as unto the Lord. Himua ka na in the name of the Lord Jesus. You see? Mo na itulo. 3 commands nato nga magtutuo nga kung buot kitang mga kinabuhi nining atong gisgutan nga ang mental attitude life, the Christian life, which is a supernatural way of life. Na atong dugangan ning description sa atong topic, no? The dynamic spiritual life of believers. Dugangan ito ng the dynamic supernatural, okay? Dynamic supernatural spiritual life of believers. Now, like ingon nga mga Kristohanon, we are now supposed to make 1 John 1:9 and Psalms 32:5 second nature to us. Okay? Batasano naman nato. So also, let's remember nga ang rebound, by the way, ang rebound, ang pagkumpisal, dili ni lisensya nga ikaw magkasaha. Lisensya ni nga ikaw mag-alagad sa Diyos. Kaya di man ta makaalagad sa Diyos kung natin mga sala. Dili. Why pause? Why kanang huwag ko hinungdan? Kung naatay gitinir nga mga sala, nya, imong ginahon na kita inig rebound nimo, inig sugid nimo sa mga sala, imong ginahon na binta, kaya magkasa na po ko. Pwede na po ko magkasa. No. Rebound is not a license to sin. It is a license to serve God. I hope masilsil po na nimo. Kay, lagi kinahanglan na to ka ng faith, kanunay, faith, pagtuo. O sige, sulti lagi sa Hebrews 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please God. Saan man na nimo? Unya di sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Unya, napagyud sa 2 Corintios 5:7, we live by faith, not by sight. Kaya ang pagtuo, God, okay? Touch na po pagtuo din eh. Ang pagtuo, mauni requirement to be able to follow God's plan
for our life. Mao ni requirement, mao ni ang gikinahanglan, panginahanglanon aron kita makasunod sa plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. Pagtuo. Ayaw ni kalimting Romans 10:17 na. You see, a Christian is a follower of the Lord Jesus Christ, right? Ang usa ka Kristohanon, dili lang kay sumusunod siya ni Kristo, kundili at the same time usa siya katinun-an sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. That's why he is called a disciple. Disciple means tinun-an, estudyante. You see? So, kay mao nagimanduan lagi ta sa Dios nga walk by faith not by sight. 2 Corinthians 5:7. Kay na may posibilidad nga ang usa ka Kristohanon magalakaw lang siya pinagi siyang makita dili pinagi sa pagtuo. He just walking by sight not by faith. Okay? So, if you are a Christian, you might say, I have faith because I am now a Christian. Apan ang pangutana, where did you get that faith? Diyan man mo makuha ka ng maong pagtuo. Diyan man mo maugmad. Now, of course, diya sa Salmo 119, versikulo 105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kahayag sa akong alagianan. Now, what does it mean, a light unto my path? Answer, by walking by faith, not by sight. Mao na ang tubag. Now, 2 Corinthians 4:18, we are looking at things not seen. Kay looking at things not seen, unsa man ni? These are eternal. Di makita. Not on things that can be seen. Kaya kana mga temporaryo. So, Ephesians 5:6 also nagaingon, do not be deceived by anyone. Likay kini sila ngano man. Tungod kay kini sila mga buta. They are blind. Ephesians 5:8, before, sa una, you were blind, but now you can see. Kaniadto ikaw buta, karon makakita ka na. Di man niusap kining prinsipyo din nga papilion ta, na antay duha ka kapilian. Live and learn, or learn and live. Unsa may lisod ni ining duha? Ang live and learn ba o learn and live? Ang lisod, anong lisod man? Lisod di kit paagi ni sa tao. Tawhanon nga paagi. This is the hard way. Live and learn. Di man din ha? Kinabuhay una ni mo katuni. Mo na lisod kay iyahan na sa tao. Tawhanon nga paagi. Whereas ang sayon nga paagi kay iyaman sa Dios, learn una and then live. Nana. Gini atong gibuhat. We are learning og sa atong na-learn, atong nakatunan, atong tuuhan, atong dawaton, og unsa aton na magamit. Mo na atong magamit sa atong kinabuhi. Mo nigbuot pasabot nga learn and live. So I hope nasabtan mo na. Now, what is the wrong way of a Christian? Walking by sight. Mo na wrong way sa iyo nga paagi. What is the right way? Walking by faith. See? Faith. Mo ni Yahweh sa tanan. So, gbanduan ta sa Diyos, episode 10:11, do not participate in evil deeds. Do those that are pleasing to the Lord instead. More buhata kanto makapahimuot sa Diyos. Now, ang mga, by the way, duha ka klase mga magtotoo, carnal or spiritual. Okay? Kinsa man tong mga spiritual nga mga magtotoo, kadtong
unsa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nagapuyo sa ilang operational divine sphere. Mao ni mga espiritual kay kini sila napunan sa Espiritu Santo. They are controlled by God the Holy Spirit. So mao ni ang mga spiritual nga mga magtotoo who are walking by faith. Okay? Kasabot ka, sundan gyud mayo. So these are the spiritual believers. They're walking by faith. Nagalakaw sila, nagakinabuhi, pinagis pagtuo. Apan ang mga carnal nga mga magtotoo, carnal believers, kanang they're walking by sight. Nga kinabuhi sila pinagi sa ilang makita. Okay? O kining, paminaw, kining mga carnal nga mga magtotoo, antagonistic ni sila batok sa mga espiritual nga mga believers. Masuko ni sila ba? Na sila kasilag sa mga espiritual nga mga magtuo. Why? Ngano man? Tungod kay ang evil deeds, ang daotang mga binuhatan sa mga carnal believers, mabisto man, madayag man kayo, obvious. See? Mao nang masuko na sila. Di sila muangay sa mga espiritual nga mga magtotoo. Ug kini po sila mga carnal believers, mao po ni gamiton sa pagunsa, pagdani sa mga spiritual believers, pagkuyog nila. You see? Mao ay gamiton ba? Sa pagtintal nila. Niya na ng Bible. Nadiha sa tari diri sa mga kalingawan. Ari sa tas mga kahilayan. You see? Mao na gusto sa mga carnal believers nga mahimo pug kang carnal. Inay maunsa mga spiritual. So, niya ay mga description sa mga carnal believers. Naibaw naman ka. Believers who are walking by sight. Kini sila mga buta. Why pagtuo? No faith. Ana sila kangit-ngit, kadulom, magalakaw. Mga patay spiritual. Di man ni sila spiritually dead kay mga believers naman. Okay? Ang pasabot nga ang ilang mga binuhatan, patay. Ang ilang pagtuo ngantos kanang ilang binuhatan. Ang ilang binuhatan mo hagbong na, mahog na og mga tawhano mga binuhatan. Nagikumparar man gitandi og mga kanang dead works, patay nga mga binuhatan, dead works. Gawas pa nini ang sunod nga description sa mga carnal believers, they are foolish, meaning they are unwise. Whereas ang mga spiritual believers, they are not blind. Na sila'y pagtuo. Nagalakaw sila sa kalamdag, kahayag. Okay? Kalamdag, kahayag, kanang kadanag. Okay? In the light. O buhi sila ang ilang mga binuhatan. Buhi, alive, and wise. Okay? Wise. Now, mabita nang naimando sa Episo 5, versikulo 16, making the most of our time because the days are evil. Dautan kini nga itong panahon. O ba kakahibaw? Paminaw. O ba kakaamgo nga kining atong gipoy ang kalibutan? Kuyaw. Makuyaw. It's a very dangerous place to live. Unya, dangerous naman dan. Perilous times pagyod. Kaya niya man talagi sa age of apostasy. Kung sabot pasabot sa age of apostasy, departing from. Unya ang stasia, standing, departing from. So,
wa na'y kamatuoran. Ang mga tao karong panahon na wa na'y kamatuoran. Negatibo. Kini kung atong buhat sige tagtuon niya adlaw-adlaw ug naay mga negatibo makadungog tuwa na. Negative. Way gana. Unsa to atong description? Way gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way tinguha. So, mo excuse dahil sa ako panahon na busy ko. Mo na. Nanaay mandok. Ephesians 5:16. Make the most of your time, meaning redeem the time, because the days are evil. Dautan. Makuyaw. Nya ikaw na nining teritoryo. Kay iya man ni Satanas gidumala. Of course, dili ni iya. Kini kalibutan na iya man sa Dios. Ang pasabot, gitugutan siya sa Dios. Tungod sa angelic conflict, gitugutan siya nga mo dumala nini. Pero di gud iya. Nang namakak nito siya ni Ginoong Kristo sa pagtintal niya samtang si Ginoong Kristo nagapuasa for 40 days, 40 nights dito sa Kamingawan. Iingon niya usa siyang pagtintal. Kung imo kong simbahon, ang hihatag ng tanang hinarian hining kalibutan. Was he telling the truth? Baka kun malagi na si Satanas. He is the father of lies. Kung sa ihatag, ihahan na sa Diyos tanan. Mo claim siya nga, ang ihatag ng tanang hinarian. You see? Kung sa kabakakon, dili iya. Iya sa Diyos. Gitugutan lang siya. Okay? Ano sa pagsulban lagi sa langit dong away sa angelic conflict. Ikaw tao, kitang mga tao, kitang mga magtutuo labi na, giunsa kanang gamit ta sa Dios sa pag-asdang sa puwersa ni Satanas. Aron pagpakita niya nga unsa ka kanang kalig-on sa kinaiya sa Dios nga siya gugma at the same time hustisya. Mao nay atong hinuktukan. So sa 2 Timothy pod 3:1, this know also that in the last days there will be terrible times. Terrible times. Now, unsa may pasabot ni ining the days are evil? May buong kagunsa? Of course, gawas nga dangerous place na ni. Unsa pa may pasabot? Sa original nga Grigong pulong, original Greek, it talks about a whole concept. Now, in context, kini nagahisgot about walking, living, pagkinabuhi. Now, why are the days evil? Ngano man? What do you mean by the days are evil? Answer? Paminaw. Every day is an evil day because we have old sin nature. Natay kinaiya makasasala o kita gibombardyuhan, we are bombarded by all sorts of human viewpoints. Ayo-ayo tagbombahalap tanang mga tawhanong kalibutanong mga pangunahuna. So, gimanduan ta. Make the most of your time. Redeem the time. Ano sa may redeem? Sabi niya saya, lukata. Redeem. Lukata. O kanang palita to purchase the time. Kini atong gibuhat, we are in the process of purchasing and redeeming the time. Kay, ang time, iyahaman sa Diyos. How do we redeem our time? To redeem means to purchase. How do we purchase time? Ephesians 5:16,
making the most of our time, imuha na kanang panahona. Kini atong gibuhat karon pagtuon sa pulong sa Dios, ato naning panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Learning and studying, learning and applying God's Word. O sa pag-maintain niya na, puyo kita sa sulod sa atong puluyanan nga operational divine dynasty. That's how, di ba nila? That's how to purchase time. Mao na ang paagi sa pagpalit, pag-angkon ning panahon. Kay kung tuwa kas gawas outside your operational divine dynasty, you will never be able to please God. I hope di na po na nimo kalimtan. Dili gyud ta maka unsa pahimuot sa Dios, dili. We cannot please God if we are outside our operational divine dynasty. Busa ang verse 17, sumpay niya na, do not be unwise. Ayaw pagpakabuang. No, na Binisaya. Kaya kung kita tuwa sa gawas sa operational divine dynasty, nagpakabuang ta. You see? So, unsa man nato pagkaibaw sa kabubuton sa Dios? Question, what is the will of God? Unsa man? Unsa bang yun ang mga kabubuton sa Dios? Kinahanglan atong mailhan, masabtan, makanang matunan. Okay? How do you know the will of God? What is the will of God? 1 Timothy 2, 3, and 4. Number 1, unsa? Ang tanan unta maluwas. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Ikaduha, nga ang mga magtutuo mutubo unta sa pulong sa Dios pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paghangop, paggakos, pag-angkon sa pulong sa Dios. Aron kana galingon, will be metabolized by God the Holy Spirit o kana mahimong ipinosis, kana magamit na sa atong adlaw-adlaw nga espirituhanong pagkinabuhi. Mao na nga kita patun-on sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ang atong kinabuhi as believers, nagaagad lamang sa pulong sa Dios. All depend on God's Word. Depend on God's will and His purpose. Maura na yung atong gisaligan. You see? Nagaagad lang kita. Kanya, timan ipod na lagi ang Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Alang ka na itong mga magtotoo, papuyon ta sa sulod sa operational divine dynasty aron ma-maintain na to ang faithless life o atong matuman ang unsa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Ato ni padayon ugma o gidapit ka gihapon sa pagsunod, pagsubay ning atong pagtuon adlaw-adlaw nga pagtuon ug nagadupot kita nining atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Dugangan pa na nato na the dynamic supernatural spiritual life of believers. So, gidapit ka og dapita sa imong mga higala, imong mga isig ka magtotoo nga mopahimulos ni atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kini grasya nga gisangkap sa Dios kanato. Naran nato mopahimos pagkita niya na o dili. It's a matter of choice. Magampo ta. Balahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong
pagpadayon sa pagsangkap kanamo sa logistical grace o sa among pagpahimulos sa imong igatudlo ka namong mga kamatuoran nga among magamit sa adlaw-adlawng panginabuhi. Amta kami makakabot sa among common goal, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life, capacity for blessings, capacity for love. Musa, dada kami pagbalik ko Diyos niining among daily nga Bible study through the YouTube. Pinagi lamang sa paghahom kanamo sa Espiritu Santo. Bani kami o Diyos among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik, tinhi, ugma, aron kami makapadayon gayon sa pagtuman sa imong mando o pagpadayon sa mong spiritual momentum. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.